Adlaw nga Lunes karon mga kaigsuunan. Petsa 19 sa bulan sa Abril tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan kapitulo 6 bersikulo 22 ngadto sa 29. Sa pagkasunod adlaw, ang mga tawo nga nagpabilin sa tabok sa lanaw nakakita nga usara kasakayan ang nahibilin didto. Nasayod sila nga si Jesus wala mo sakay sa sakayan uban sa iyang mga tinun-an nga nanggikan nga sila ra. Hinuon didtoy ubang sakyanan nga gikan sa Tiberias nga nanunggo dool sa dapit diin ang mga tao mikaon sa pan tapos makapasalamat ang Ginoo. Sa pagkamatikod sa mga tao nga wala didto si Jesus ug ang iyang mga tinun-an, nanakay sila sa mga sakayan ug nangadto sa Capernaum aron pagpangita kaniya. Sa nakit-an na nila si Jesus didto sa tabuk sa lanaw, miingon sila kaniya, magtutudlo, kanus aka pa mahiabot dinhi. Si Jesus mitubag, sultihan ko kamo. Nangita kamo kanako dili tungod kay nakasabot kamo sa mga milagro nga akong nahimo, kundili tungod kay nakakaun man kamo sa pan ug nangabusog. Ayaw kamo paghago alang sa pagkaon nga madaot, kundili sa pagkaon nga mulungtad ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Kining pagkauna ihatag kaninyo sa anak sa tao, kay anaa kaniya ang pag-uyon sa Dios nga Amahan. Busa gipangutana nila siya, unsa may among buhaton aron pagtuman sa mga ipabuhat sa Dios? Si Jesus mitubag, ang buluhaton nga ipabuhat sa Dios kaninyo, mao nga mutuo kamo sa iyang gipadala. Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.